Nahibaw-an naman nato ang saktong pagpili sa maayong liso, sunod natong hisgutan, mao ang pagtukod ug pag-atiman sa nursery sa falkata. Ang falkata kinahanglan nga patubuon sa nursery aron maayo ang mga similya nga itanom. Pwede gihapon nga mamahimo natong negosyo ang pagpamaligya ug seedling sa falkata. Unsa ang nursery? Ang nursery usa kini kaluna kung asa ang mga liso o similya sa kahoy ginapaturok o ginapatubo o kini ginaalimahan hangtod mahimo na kining itanom sa uma. Ang pag-atiman sa similya nga sakto adunay dako nga kalambigitan nga ang atong uma mamahimong magmalampuson. Mas makaekonomiya kita kaysa magpalit sa komersyal nga nursery ug mas masiguro ang kalidad sa atong similya sa falkata. Adunay duha ka klase ang nursery, temporaryo ug permanente. Ang temporaryong nursery adunay gamay o limitado lamang ang kapasidad sa similya nga mapatubo ug hinimo sa mga indigenous materials sama sa kawayan. Samtang ang permanente nga nursery adunay mas lig-on nga klase sa infrastruktura ug materyales. Adunay mas daghan nga kapasidad sa similya nga pwedeng ipatubo. Ang pagtukod sa nursery. Adunay mga konsiderasyon sa pagpili og lugar sa tukuran sa nursery. Kinahanglan nga sa pagpatubo sa atong mga similya aduna kitay mga musunod. Igong supply sa tubig sa tibuok tuig. Klase sa yuta nga gamiton sa pagtanom, kini kinahanglan tabunok, medyo buhanginon ug dili acidic nga klase sa yuta. Topografiya kun medyo bakilid nga lugar nga gikinahanglan ang 1 hangtod 2% nga pagkabakilid aron sayon ang pag-agi sa tubig sa yuta. Ug ang mga materyales sa pagdumala ug pagmintinar sa nursery. Sa pag-andam usab sa atong nursery, kinahanglan usab nga mapalibutan kini og koral aron mapanalipdan kini sa mga laaw nga mga mananap nga pwedeng mosulod sa atong nursery. Adunay klase-klaseng pamaagi sa pagkoral, sama na lamang sa dead fencing kun ang pagkoral pinaagi sa kawayan. Pwede gihapon ang live post o pagtanom sa mga buhing kahoy sama sa teak, kamatsile ug bangkal nga mga kahoy. Ug ang pinakaulahi ang treated wooden posts ug mga galvanized iron pipes kung kadtong mga puthaw nga koral. Ang pagpili sa nursery site. Girekomenda sa FWRDEC nga kinahanglan ang itukod nga nursery sakto ang pagpili sa lokasyon. Ang ideal kung sulundon nga luna nga pagabuhaton kinahanglan nga duol sa plantasyon ug sa national highway aron malikayan ang pagkadaot sa mga similya diha sa pagtransport ug makaekonomiya pa kita. Ug kung dili man kini daplin sa national highway, mas nindot ug aduna kini maayo nga dalan aron masudlan perminti ug sakyanan sa bisan unsang panahon sa tibuok tuig. Ginakonsidera pod nato ang kadak-on sa nursery nga itukod. Kinahanglan nga mosakto ang i-produce nga mga similya sa kadak-on sa atong nursery ug nga ato usab mabana-bana ang kadaghanon sa mga tawo nga momintinar ug magdumala sa atong nursery. Kung bakilid ang atong pilion nga nursery, pwede ra gihapon kini apan buhaton nato kini pinaagi sa terracing approach kun ang paghagdan-hagdan sa atong yuta. Ang mga gamit ug materyales. Importante nga adunay mga gamit ang nursery aron mahimong produktibo ang atong mga trabahante. Dili insakto nga magadaginot kita sa gamit sa nursery kay kinahanglanon kini diha sa pagpatubo ug pag-atiman sa atong mga similya. Building ug ang mga pasilidad niini. Aduna usab lain pang mga pasilidad nga gikinahanglan sa atong nursery, kini ang mga mosunod. Office building kung asa pwede nato abi-abihon ang atong mga bisita. Material depot kung storage room kung asa nato ibutang ang mga binhi nga wala pa natanom, lakip ang mga gamit sa nursery. Germination house kung asa nato ginapatubo ang atong mga similya. Potting shed kung asa kita gapat. Ug pwede usab adunay compost compartments kung asa adunay yuta o ginabutang ang mga lata nga mga dahon nga adunay mga wati nga maoy makapatambok sa yuta.
Ang yuta nga anaa sa compost compartments pwede mao ang isagol nato sa yuta diha sa atong pagpating sa atong mga liso nga itanom. Karon nga nailhan naman nato kung unsa ang nursery ug ang mga materyales nga anaa sa usa ka nursery, nakipusab ang mga pamaagi sa pagtukod niini. Muadto na dayon kita sa mga impormasyon mahitungod sa pag-produce sa atong kaugalingong mga similya, kauban si Forester Dennis M. Gilbero, Doctor of Agricultural Sciences ug usa-usab ka personahe sa FWRDEC. Maayong adlaw sa atong mga mag-uuma og kahoy. Karon atong i-demonstrate unsaon pag-andam sa atong tamnanan, no? Aduna tay mga materyales dire, polyethylene bag nga itom nga size 3 by 6. Aduna tay yuta nga sandilom, napod tay compost. So ang atong mixture sa atong soil medium is 50% compost and 50% sandilom. Ang atong buhaton karon is pag-andam sa atong potting bag with mix of soil, no? So atong unang buhaton is atong isagol ang 50% nga sandilom o ang 50% nga compost. So pag humanog sagol, masagol ang gitanan. So atong butang sa atong potting bag ang katunga niini atong butangan og complete nga fertilizer nga 14-14-14. Pins lang, pins o pudyot. So pag umagbutang, ato na dayon pull-on sa atong mix nga potting medium. Nganong ito man atong gina-promote nga potting bag. So aduna ni mga pagtuki na maayo ang resulta sa tubo sa ugat, no? Sa itom nga potting bag kumpara dito sa puti nga potting bag. Ngano pod og 3x6 atong ginamiton. So ang atong pagtubo sa palkata aduna tay 60 ka adlaw, no? 60 ka adlaw usa sa i-dispose. So tama lang yun nga paabot og 60 ka adlaw ang atong potting bag ug ang medyo makasustain sa iyang tinubuan sa 60 ka adlaw. Pahinumdom, sprayhan og fungicide ang mga yuta sa box isa ka semana sa dili pa itanom ang mga liso. Itanom ang liso sa giandam nga potting bag sa kalawomon nga usa ka sentimetro. Ang pagpatubo kon germination. Ihumol ang mga liso sa nagbukal nga tubig sulod sa 20 hangtod 30 ka segundo sa matag usa ka gatos nga gramo o 100 grams nga liso nga giputos sa nipis nga panapton. Ibalhin dayon ang liso sa basa nga panapton dayon tabunan. Kung mamatikda nato ang pagbaho sa gipaturok, mahimo kining hugasan og tubig matag buntag apil ang panapton. Kinahanglan nga siguraduhon nato nga basa ang panapton sulod sa isa hangtod 3 ka adlaw hangtod mulugwa ang mga ugat sa liso. Atong pilion ang mga liso nga adunay niturok nga ugat aron itanom sa potting bag. Planting of germinated seeds. Gikan sa isa hangtod 3 ka adlaw gikan pagpatawag sa atong liso sa palkata aduna nay mga ugat nga mulugwa na ini. So ang indicator ani nga mulugwa na ganing puti gikan sa liso, mo na siyang liso, ato na sugdan sa pagtanom kay usahay kung munag-as na lisod na ta pagtanom kay mga bali ang ugat, maglisod nagtubo ang liso. Unsaon pagtanom sa mga nagtawgi na nga liso sa palkata. So nag-andam na kita og katong atong tamnanan. Ang atong buhaton una atong bangagan ang atong potting bag para dili mabali ang ugat sa palkata nga atong itanom. So atong pilio na dayon katong liso nga aduna nay nilugwa nga puti, no? Sama niini. So simple ang katunga sa liso atong ilubong apil ang ugat nya tabunan dito sa bangag. So makita nato nga adunay ni gimaw nga liso katunga, no? Sa atong pagtanom. Pag humana ini ato siyang bubuan og tubig usa nato siya ibutang sa atong nursery nga naa sa landong. Kinahanglan aduna siya butanganan nga 50% landong nga gikan sa iyang pagturok hantod sa paggimaw na sa dahon. Ang pag-atiman sa mga similya.
Atong mintinahon ang pagbisbis sa mga similya aron magpabilin ang kaumog sa yuta. Magbisbis kita sa buntag ug sa hapon sulod sa 35 kaadlaw gikan sa pagtisok sa liso. Kinahanglan nga atong bantayan ang mga similya batok sa mga dangan o mga sakit nga moatake niini. Kung adunay ulod, isprayhan og duga sa dahon sa neem nga kahoy ug sa gulan kini og tubig ulan nga adunay ratio nga 1:1. Isprayhan kini og fungicide kung daghan ang pag-atake sa dangan. Ibton usab nato ang mga sagbot nga makita aron himsog ang pagtubo sa mga similya. Sorting out of seedlings. Gikan sa 45 dias gikan sa pagtisok sa atong liso sa palkata, maghatag ta og panahon sa pag-segregate sa atong mga similya katong gagmay ug dagko. Ato nang gitawag na sorting. Kanang panahon na ato siyang pilian ang gagmay ug isegregate nato ang dagko. So kini mahitabo tungod kay labi na sa atong mga similya na di kayo maayo ang gikwaan sa atong liso. Labi na nga katong atong liso nga pinalit sa gawas nga usahay dili maayo ang pagkuha o dili sakto ang panahon sa pagkuha. So kini ang mga gipang segregate namo nga mga similya nga maayog tubo ug among giseparate pod ang mga similya nga kinahanglan pag-atensyon labi na sa abono o adlaw. Hardening kun ang pagpaanad sa similya sa init ug ulan. Sa dili pa kita magtanom, kinahanglan nga ipa-adapt usa nato ang atong mga similya sa init sa adlaw ug sa ulan aron sa pagprepara niini sa dihang itanom na nato kini sa atong plantasyon. Kini nga proseso ginatawag og hardening. Atong ipa-hardened sulod sa 30 hangtod sa 60 ka adlaw ay ihatod sa plantasyon alang sa pagtanom. Ug maukadto ang mga sayantipikong pamaagi sa atong nursery. So mga kamag-uuma, dili nato kalimtan ang kahibalo, instrumento sa pag-asenso.